Pero dili ni mao interpretation ani nga book. Dili mga igsoon, matag panahon kinahanglan tang mutahon, mo-obey o mo-honor sa atong mga ginikanan. Tungod kay kini nga sugo, doon na siya saan. So unsa man ni nga saan mga igsoon. So dinhi makita nato nga importante di ay nato kay mga anak man jud ta sa atong ginikanan, mutahon jud ta. So salamat sa Ginoo nga siguro yano kay siya nga pulong pero dagang panahon nga mapakyas sa ani. Di ba? Samot na kanang natay pangayoon ba di matuman na asa. Tigyon, magkundinar jud. No, lang Ginoong Hesus na makita nato mga igsoon, tahoron tulo nato ang atong ginikanan dili lang tungod kay atimanta gipakaon ta, gialagaran ta tungod kay mao ni sugo sa Ginoo nga makita nato sa Biblia. Sa to pa kondisyon ni siya. If we obey and honor our parents, especially our mother and father, madawat nato ang promise. Kung sa man nga promise, mao ni siya ang taas nga kinabuhi. So, mga igsoon, mga igala, dili day gamay butang nga mutahod ta sa atong ginikanan kay dunay promise.